God, no, or what happened? Self-righteousness ato imong sa paligon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may Kini atong pagtuon mga igsuunan gibili niya sa Ginoo dili aron sa pagpanghinadlok, dili aron sa pag-ingon nga gikondemo kun dili aron sa pagpamata kanato sa atong nga pagkatulog sa pag-alagad. So karon igsuon nato ang atun-an na may tungod sa the 7 last plagues, okay? And the lake of fire. Lesson 14 and second to the last lesson. Usa sa mga punto nga maingon ang uban nga ang walis ng Adventista puros pang panghadlok ngadto sa uban. Kini ison din pagpanghadlok anyway. Naamo may pagpili. Mo bitaw na ang Biblia kanunay ato sa pinawali nga come out of here my people. Kaya naman ang gusto ang Ginoo nga kitang tanan dili mahiagom niini nga plague, okay? So unang pangutana, unsa man ang duha ka mga punishment nga mahatag ngadto sa mga nag-worship ngadto sa kanang beast or kanang mananap ug sa ing imahe. Okay, atong basahon diha sa Revelation 14:9 to 10. Palihog og basa. Sunod ang laing ng pinagkakatulog, nag-ingon sa kusog na tingog, kung adunay mo simba sa bangis nga mananap, sa iyong larawan, kung magpapatig sa iyong aksyon, sa iyong kamot, siya usap magainom sa lino sa kapungod sa Diyos. Natagayan niyo walay sangkot diha sa kupa sa iyong usuko. O siya sa kiton pinaagi sa kalayo, o nasupre diha sa tubangan sa mga balaang anghel, sa tubangan sa langit karya. Okay, so mao ni siya ang ihatag ng mga hampak ngadto sa mga tawo nga nagsimba sa larawan o sa iyang mga kanang o sa beast o sa iyang larawan. They shall drink of the wine of God's wrath, and they shall be tormented with fire and brimstone. So timan-ig so nagini siya pahimangno sa Ginoo sa mga tawo nga nagsimba sa beast. Kinsa itong beast sa pinadayan katong isgutan? Okay, kinsa pa yun? Katong beast ba katong dunay kalabutan sa history sa kalibutan? Kalimot na mo? Who is the beast? Okay, ang beast nagpunting ngadto sa kanang Amerika, ang beast usab nagpunting na ibis katong sungay, okay? Nagpunting ngadto sa usa ka tawo, okay? Kadua, unsa pa man gyud, okay? Who else will be punished in this lake of fire? Kinsa pa man gyud ang panisan ni ining kalayo? Pinadayag 20 versikulo 15 nag-ingon dinhi, o si bisan kinsa nga wala makaplagi nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So muna tong gitunan usab kadtong wala nahisulat nga ngalan dito sa basahon sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So pahinadlok ba ni siya? Dili oy. Kay gani atong gituduan ng mga tao unsaon pagpasulat sa ilaha ngalan dito sa basahon sa kinabuhi ug mauna atong pagdawat kang Kristo Hesus. Okay? So ang tubag niini, whosoever was not found written in the book of life, kadtong mga tao nga wala sulat ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi, mo ni sila ang mga tao nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ikatulo, when will the punishment of the wicked take place? Kanus aman ay may tabo ang pag sunog sa mga taong dautan. 2 Pedro 2:9. Okay, palihog og basa. Ang ikaw ay baluwi dun sa paggawa sa mga tawang Diyos nung ikat sa mga pagsulay sa pagkakang sa mga dilimantarong ilalong sa silot hangtod sa adlaw sa paghukom. Okay. So muna ang saad sa Ginoo. When the judgment, okay, in the judgment day. Ikaupat, what amazing sight greeted John in a new vision. Okay? Yung dire, og nakita nako ang laing
tilimad-on diha sa langit dako og hibulungan pito ka anghel nga nagdala sa pito ka katalagman nga mao ang katapusan kay pinaagi kanila matapos ang kapungot sa Dios. So unsa man niini ang usa ka kanang hibulungan, mao ni ang pito ka anghel nga nagdala sa pito ka hampak. Okay? So anita, what are these 7 plagues identified? Okay? Unsa man ang pag-ila niini? Diya sa bersikulo 1, ug nakita nako ang lain talimad-on, same gihapon nga kuan. Unsa gidala nila? The wrath of God. Okay? Pito ka kanang panimalos sa Ginoo. Okay, 6. From whence do the 7 angels with plagues emerge? Okay, asa man sila ming sagol. Ang versikulo 5 ug 6 nag-ingon, humani ini mitan-aw ako og didto sa langit nabukas ang templo sa tulda sa pagpamatuod. O gikan sa templo nang gula ang pito ka anghel nga nagdala sa pito ka katalagman. Sila nagsulob og hinlo ug silaw nga lino ug ang ilang mga dughan binaksan og mga bakos nga bulawan. Okay? So the 7 angels came out of the temple in heaven. So asa mas gikan? Gikan sa langit. Butang na niya gikan sa langit. So who are the target sought out by the special wrath of God? Kinsa man ini ang sentro ni ini nga panimalo sa Ginoo. Okay. Inyo man ibasa ganina, ako balik. Og misunod ang laing anghel ay katulo ang nag-ingon nga kusog sa tingog kun adunay mosimba sa mabangis nga mananap o sa iyang larawan o magpapatik sa iyang agtang o sa iyang kamot, siya usab makainom sa bino sa kapungo sa Dios nga tagayon nga walay sagol diha sa kupa sa iyang kasuko. O siya sakiton pinaagi sa kalayo ug asupre diha sa tubangan sa mga balaang anghel o sa tubangan sa lating karniro ug ang aso sa ilang kasakit mag-utbo hangtod sa hangkuran ug sila dili makatagamtam sa pahulay sa gabi ug sa adlaw. Sila nga mosimba sa mabangis nga mananap ug sa iyang larawan ug sa bisan kinsa nga makadawat sa patik sa ngalan niini. Mao kini ang paglahutay sa mga balaan sa mga nagtuman sa kasuguan sa Dios ug sa pagtuo ni Ginoong Hesus. So kun imong lantaw igsuon kini siya dili ni sa ingon magpahadlok tungod kinaapoy saad pag-abot sa 12 nga ang mga tao di ay nga nagtuman sa kabuton sa Dios ug sa pagtuo ni Hesus, okay? Naay maluwas. So dili ni sa ingon na panghadlok lang. So kinsa ang sentro kadto mga tao nagsimba sa larawan ug sa iyang imahin. Okay, apan ang mga tao nga wala magsimba, okay? Sila nga nagsimba sa Ginoo, okay? Nagsunod sa Ginoo ug sa kasuguan sa Dios. Mo na sila ang maluwas. So kinsa ang sentro ni ini kadtong naay o nagsimba sa mapinta sa mananap o katong naay patik sa ilahang agtang. Okay. 8. Who are the victims of the first plague? Okay. Atong basahon gikan sa Reyag 16:2, pareho ubasa. Usa ang mga anghel milakaw iyang siya iyang panaksan at sa kalibutan. Unya ay gilad nga mag-isa nga mga kabango nga mitakoy sa mga tao nga patik sa bagis nga mananap ug musimba sa larawan niini. Okay. Kung inyo lang taon makigsuunan gikan sa pagsugod, sa paglapas sa tao diha pa sa tanaman sa Eden, human ni ana pag-abot sa libro sa pag-abot sa libro sa Exodus, naanay nagsugod og suon sa pagsimba sa larawan nga mapintas. Okay, asa man gikan nga sugilanon? Okay, diha pa na sa Henesis. Hangtod na paingon sa pinadayag ang Ginoo naghangyo kanunay nga ayaw simbaha ang mananap, ayaw simbaha ang iyang imahin, simbaha ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Mauna ang tawag makisunan sa Seventh Day Adventists, come out of here my people, tungod kay ang dako nga pagtulon-an nagikan pa ni panahon sa Eden magsuon nga nagsimba sila didto sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta. Ug unsay hinungdan nganong pag-abot igsuon sa panahon nga mga tao nagsimba naman sa larawan, nagsimba sa bulawan, nisimba sa mga bato, ug uban pa nilang gisimba-simba. Ang Dios nga abuguhan makisunan dili gusto nga ang tao masunog. Mauna kini siya nga ato katun-an karon hinumdumi nga dili ni pang paghadlok. Okay?
pagtawag ni sa Ginoo. Mao ni ang badlong usahay sa ginikanan praktikal makigsuunan nga moingon ang inahan. Moabot gani og 3 bunalan gyud taka. 1. Okay? No kanang 1 makigsuunan moingon ang inahan og 1 dili na pagpanghadlok, warning. Ngano man? Kay makabalo siya nga siya mubunal gyud panahon nga siya masuko. Sumingon na morning na siya nga 1. Okay? Unya na pagi 2. Pag human sa 2, mawaran pila mo 3 lang gyud karon. Di ba mabunalan ta na gyud ka? Unya kay ato mo yung gipili nga pabadlong, so niabot og 3, mabunalan gyud ta. Mauni ang warning sa Ginoo, bunal ni sa Ginoo ngadto sa mga tao nga dili mo tuo sa iya. Unsa may hangyo sa Ginoo? Gikan sa libro sa Exodus paingon sa Deuteronomio, ang tima makisunan imong makita nga ang Ginoo igo ra gyud naghangyo. Okay? Simbahan ninyo ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ako ang Dios nga abuguan. Walay makita nimo igsuon nga ang Dios iyang gipugos pagpasimba ang mga tao ngadto kaniya kun dili. Moises, ingna ang mga tao. Moises, ngano man ni sila? Ang Ginoo magigsuunan igo ra gyud mo hangyo sa tawo nga alagari ko ninyo ako mong panalanginan. Ang libro sa Deuteronomio sa ikaduhang higayon ang sugilanon sa Israelites mingon ang Ginoo, okay, maghimo na pud tag bag-o nga saad. Luwason tamo apan alagad na pud mo nako. Panalanginan na pud nako ang inyong kaliwat. Mao gyud ang Ginoo, wa gyud pud sanay. Busa karon magisuunan kini dili ni panghinadlok sa Ginoo kun dili warning. Okay, muna nga natin mabasa karon nga come out of here my people. Pagtawag ni sa Ginoo nga naman atong gitun-an nga naay makatawhan sa Ginoo nga gawas sa iyang turil. Na kung pangpahadlok ni sa Ginoo makigsuunan di na mayon ang Ginoo nga napagkatawhan nga gawas sa turil. Mao nang uban moingon na lang nga good luck na lang brad sa 7 plagues, bahala na ka sa imong kaluwasan. Mao nay pagpanghinadlok. So kini sa maigsuon tungod kay naa patay pagpili, we can choose to obey God, to worship God who created the heavens and the earth. So ato karon sugdan sa pagtuon maigsuunan. Busa ang unang anghel milakaw miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kalibutan unya dihay ngilad makalilisan nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong may patik sa bangis nga mananap og nagsimba sa larawan niini. So alam ni sa mga tao nga dili mosunod sa Ginoo, nagpatik sa agtang. Kung sa itong patik sa agtang, it is our judgment. Atong pagpili kung kinsa ang atong gisimba. Anyway, pagtapos na itong sugilanon na Kristohanon, pagpangalagad sa Ginoo, ang atong issue igsuon mo ramang yun ang pagsimba sa Dios, sa buhay nga Dios, o kadtong Dios sa kalibutan. Wala may lain. Kinsa may nagahomdre, ang Dios naman nagangyawa. Okay? So akong balikon, akong ipunti maisunan kung ang adlaw ipapahulay nga mao ang ikapitong adlaw gihimo sa Ginoo, walay adlaw nga gipasimba sa Ginoo nga unang adlaw, ikapitura. So na depende na nimo asa ka mapili, either sa ikapitong adlaw or sa unang adlaw. Kay akong balikon atong klarohon nga kanang adlaw nga Sabado wala gisimba tungod kay ang ngalan Sabado, kun dili mauna ang ikapitong adlaw. Okay? Ato na mga sulbad kanus ta magsulog ihap. Kay diha man ta mag-unag ihap sa unang adlaw sa Domingo. 9. Unsa ang duha ka mga event nga mahitabo sa dili pa ang marka sa beast kay ihatag. Bersikulo 14 ngadto sa 17 ato nga basahon palihog basa. Pinaagi sa mga milagro nga gitugod kaniya sa paghimo diyan sa tugawan sa bangis nga mananap. Iya milimungan ang mga napuyo sa yuta sa pag-agdaan nila o paghimo og larawan alang sa bangis nga mananap kasama sa espada apan nabuhi. O gitugod kaniya ang mga kalugin hawa sa larawan sa bangis nga mananap. O kaon ni ang larawan sa bangis nga mananap makasulti o makahimo o kapatay nga ito mga dili mo sa larawan. Sa bangis nga mananap ang mga dili inila o mga bantugan nga dato mo mga limon o mga kawos. Ang tanan iya usab mo ipakapitan diya sa tuong pangmoto sa agtang. O kaon ni walay sibisan. Gawas ko na doon tayo. Patik. Okay. So,
setting up the image of the beast, and ikaduha, death penalty to sender. Okay, so mo ni sa ison death penalty. Gitawag pa na sa kalibutan. Okay? So ato makita nga sa Ginoo po nga judgment na apoy death penalty. Kaya nga naman, di naman mo too. Kung una siya sa government, kung ang tao gani, hilabihan na yun ka makasala. Okay? O dako kaya sala, gitawag na siya og death penalty. Or, gibag ko naman. So to, itong pagpatay, gikan sa wheelchair, gikan sa electric chair, niya, giusab, kuha na lang, injection, lethal injection. Okay? So kuno na lang kana sa igsuon nga hampak, penalty na sa Ginoo ngadto sa dili mo tuo. Ilang tawar ko ng electric chair kanang lethal injection. Di man na pagpanghinadlok, gihimo nila na aron nga ang tao dili ang tawo pagkasala pod. 10. Just before and during the 7 last plague activities, cease in what important place. Okay? Akong basahon, ug ang templo na puno sa aso gikan sa maya sa Dios ug gikan sa iyang gahom ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pagsulod sa templo hangtod matapos ang 7 ka katalagman sa 7 ka anghel. Okay? So gikan sa templo sa langit. 11. What will erupt upon certain people during the first plague? Okay? Versikulo 2. Okay, palihog ko og basa. Sa unang anghel, minabaw, iyang niya ang iyang kanaksan ngadto sa kalibutan. Ug unya dihay nilad kung makaligisan nga mga kabahog nga mitatoy sa mga tawo may patik sa bangis nga mananap ug nagsimba sa larawan niini. Okay. So, kinsa may kaila sa iyong kabahong? Siguro sa mga bagong karon henerasyon, o kaya mo kitag kabahong. Ang kabahong igsuon nga kaniadto sa baka, sakit nga dili matambalan sa kanang baka. Okay? Uluron, o niya mudako nga mudako hangtod nga ang baka di naging kalahutay, patay. So muna sa kabahong, ang uban moingon nga hubag-hubag, matagtiki. Okay? Di na siya mao, matagtiki, gamay ra na. Muna ang uban, kung naaga ng matagtiki, moingon na sila nga, unom na lang kahampak imo habrad. Kaya na namin nag-una, matagtiki. Di na mao, gamay ra ka ng matagtiki. Okay? So, nga nung ato nagipay-balo, aron nga kita dili mo pili ngadto sa pagsimba sa beast or sa iyang larawan. Okay? So, naay mangila na kabahong ang mga tao nga matakbuyan. Anyway, kung moingon ta kanus amang gyud ang close of provision, kanus aman masira ang kaluwasan. Muni usa mga igsuon nga usa ka kanang timailhan nga sirado na ang kaluwasan. Okay? Nganuman ang matakbuyan ni ini nga hampak, ilabi na sa pinakauna nga hampak kadto lang mga tawo nga dili iya sa Ginoo. So nagpasabot nga kung moabot ni nga panahon kini worldwide man ni siya nga hampak kabahong, dili lang ni siya COVID. Okay? Pag makita kanimo nga ang imong silingan, ang imong ba igsuon ug gani basin ikaw matakbuyan ni ini nga hampak, nagpasabot nga oy, sirado na ang kaluwasan. Wala na. No more. Okay? Another sign, okay, nga magsira ang kaluwasan. Pagboto sa gitawag nato nga pag-usa sa relihiyon sa tibuok kalibutan, usahon kana siya sa adlaw nga Domingo. It is a sign nga hapit na masara ang kaluwasan. Hapit na. Okay? Pag moingon tag sandilo or usahon ang pagsimba sa adlaw Domingo, hapit na. Okay? Hinumdumi gina mga kaisunan. Kaya ako nagtuig suon nga naagi uban nga mga tras sa pagpangalagad ini panahon na kay lima ka dili ka pamalit, dili ka baligya. So naagi mo pili igsuon nga adin na sa ako diha lisod man kay na mga lagad tas ginuwa na kay di man ta kapalit, di man ta ka baligya. So na ay mo atras. Pero hinumdumi makaigsuunan. Nga kung inyo ning masabtan pag-usa sa pag-usa igsuon sa gobyerno o sa simbahan nga ilang usahon ang pagsimba sa adlaw Domingo, it is the mark igsuon nga pag-usa sa kaaway sa adlaw nga dili as Ginoo. Okay? So para sa ilan ning gitawag nato nga 7 ka hampak busa ayaw igsuon
panganduyan ning hampak tungod kay dili nilalim. Okay? Una pa lang ni. Ikaduha, what happened to the oceans of the earth during the second plagues? Okay, palihog ug basa. Ay kaduhang ang miyembro sa iyang panaksan ngadto sa dagat. Ug ang dagat na himong daw dugo sa minatay. Ug mga matayag ka ng buhing butang mula sa dagat. Okay. So kini siya nga dugo mga kaigsuonan, dili ni siya ingon nga dugo nga simbolikal kun dili dugo literal. Nganuman ang mga kanabang butang nga naay lam sa dagat, mga matay silang tanan. Okay? Unya ini panahon na mahimong baho. Kay ang dugo baya mabaho, okay? So baho ang dugo. Okay, atong mabasa nga nung mahimong mang dugo. Atong basahon sa unahan. Okay, anhita karon sa ikatulo. What else turns bloody during the third plague? Okay? Verse 4, palihog basa. Ay katulo ang miyembro sa iyang panaksan ngadto sa mga unat tuburan sa tubig. O ini ang himong dugo. Okay, kaduha ang dagat na himong dugo, ang ikatulo ang tuburan na himong dugo. Buot ipasabot. Kung ang dagat na nahimong dugo, nangamatay ang isda, mudagan ang mga tao ngadto sa tuburan, sa mga sapa, kanang mga tubod, mga fountain. Apan niining higayuna ang Ginoo sa ikatulo nga plague, okay? Iya nga himuon nga dugo usab ang mga tubod. So buti pasabot kung ang tubod sa yuta mahimong dugo, ang dagat mahimong dugo. Unsa pa may imnon sa tao? Kinsa mo tunong-tanan nako nga mabuhi bang tao isa ka bulan walay kaon ay akong amiga di ay gahapon ingon siya nga mabuhi bang tao og walay kaon ay ko mabuhi. Inaamay na buhi sa ginis pero inom og tubig. Pero testingi nga tagaig pagkaon usa ka bulan pero walay tubig. I don't know. Okay? So, dire man igsuunan hilabihang kauhaw ang ilang bation unya tungod sa kauhaw mapugos sila pag inom sa tubig. Okay? So ang rivers or fountain of waters mahimong tubig unya ang mga tawo ini mapugos sa pag-inom. Okay? So anita sa ikaupat, under the fourth plague what does the sun do? Okay, verse 8 palihog og basa. Ang ikaupat nga ang miyembro sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw. Ug ang adlaw gihatagan og gahom sa pagpaig sa katawhan pinaagi sa kalayo. Ug ang katawhan ang paig sa labihang kainit. Ang nagpasipala sila sa malan sa Dios nga naglaom sa ibabaw niining mga katalagman. Ug wala sila nang minusod ug maghatag kaniya og niya. Okay. So ang adlaw kung karon adlaw alas 2 o karon panahon na alas 12. Naay panahon nga pertig yung inita. Okay? Apan ining panahon na ang adlaw tagaan og gahom sa pagpaig sa mga tao. So unsa una nga plague gani? Unsa una? Kabahong. Okay? Unya pag abot sa ikaupat kinaapa kay kabahong perti pag inita nakatisting na babaw nga naamoy samad unya matumos init mungulngol. So unay mahitabo makisunan dili makalahutay. Okay? Anyway, nasa idugang gamay. Panahon igsuon sa pagpinubsanay sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. Kay tagaan man sa Ginoo panahon ang kaaway nga lutoson ang iyang katawhan. Munang uban moingon nga lisura ng mututa sa Ginoo, di ba? Kay lutoson ta. Yes. Sama sa hitabo kaniadto sa mga tawo gitugot sa Ginoo apan 101% katong mga tawhana nga nagpakamatay sa ilang pag-alagad sa Ginoo, siguro ang ilang kaluwasan. Sa ato sa panahon sa pinaliyag ingon ang Ginoo, hatagan niya og panahon ang kaaway sa pagluto sa iyang tawo. Apan suginlan mo kamo makigsuunan nga naa diha sa libro sa Mateo nag-ingon nga for the sake of my people I will shorten the time. Unsay pasabot sa Ginoo nga tungod og alang sa akong katawhan akong pamubuon ang panahon. Okay? Ang lain nga punto na makaigsuunan niining panahon na panahon sa tinglutos nga pugson og pagsimba ang mga tao, di ba ningon ko timaan kana siya nga close of provision starting. Okay? Apan ang pag-close sa provision igsuon nga makaingon jud ka nga wala nay kaluwasan ang mga tao niining panahon na nga naa jud kay hampak sa imong lawas or sa ilang lawas, imo makita nga wala nay kaluwasan nga moadto sa tao nga wala midawat sa Ginoo. Kina naman ang plagues, di na ni atras sa Ginoo. Once nga mo dapat ni sa tao, di na ni mabakoy sa Ginoo kay sira na ang kaluwasan nining panahon na. Apan
Suginlan ko kamo nga panahon igsuon nga moingon ang uban nga lisod mga lagad tungod kilutoson ta. Kinsa may makalahutay sa imo paglutos kun ang tawo na ay kabahong. Ang adlaw perting inita, kinsa may mulakag sa imo sa bukid. Ingon ang Ginoo nga dagan mo sa bukid pero pag ampo mo nga walay buros or dili matunong sa adlaw Sabado. Hilabihan nga painumdom igsuon sa Ginoo. Ug gani kana tagna-na sa Ginoo makaigsuonan. Gani anang adlaw sa inyong pagdagan hinaot nga dili adlaw pahulay ug walay buros sa inyong panimalay. So mao ni sa igsuon nga ikaupat nga hampak perting inita ang ihatag sa Ginoo ngadto sa adlaw. Okay? Anita sa ikalima, what will be the special target of the fifth plague? Okay? Verse 10, palihog basa. Ang ikalimang anghel giyabot sa iyang panaksan ibabaw sa trono sa bangin sumanap ang ginarian ni inigitabunan sa hingit ug ang mga tawo nagpamaak sa ilang manila tungod sa sakit. Og ilang ipasipalahan ang Diyos nga langit tungod sa ilang mga sakit o sa ilang mga pagkabahog o pala nila Diyos o ang ilang mga bimatan. Asa mahatag ang kini nga ikalima? Gikan sa trono sa mabangis nga mananap. Subuti pasabot kining hilabihang kangit-ngit makaigsunan. Ngadto ni sa mga tawo nga dili as Ginoo. Okay? So maybe sa ako nga paglantaw ni makigsunan ihatag ni sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga wala ning tuo sa iya tungod kay kining panahon nating lakag pamampud ni. So ngit-ngit usaon man paglahutay paglakag sa nang kontra sa Ginoo kun ang ilahang paglantaw perting ngit-ngita. Naapay kabahong, nay adlaw init kaayo, unya sa ila pagyud nga panahon perting ngit-ngita, unya ang katawhan sa Ginoo ato may mabasa sa unahan nga taguan ang katawhan sa Ginoo. Okay? Muni asaan sa Ginoo ato mabasa ni sa unahan. So dito na ang ngit-ngit sa trono sa mapintas ng manap. Okay, anita sa ikaunom. What is the target? Okay? Of the sixth plague. Palihog basa bersikulo 12. Ang ikalimang anghel giyabot sa iyang panaksan sa ibabaw sa dakong suba sa Euphrates. Kung nagubsan kini sa tubig at sa magpagana o agian alang sa mga haligikan sa silangan. O ilang ipangitong sila sa labit sa lulo ng mga video. Okay. So niini nga punto, kini siya nga bersikulo is simbolikal. Okay, atong pamatud-an. Naigisgutan nga tubig or suba sa Euphrates. Naapoy gisgutan nga pinulungag Hebrehanon or Armageddon. Okay? Kung magisgot ang Armageddon, unsa may pagsabot niyo sa Armageddon? Gubat, di ba? Yes, gubat. Nga naman, kay kining Megiddo, okay? Ang lugar nga Megiddo, usa na siya ka lugar nga gubatanan. Kay unsa man di ay ning pinulungan nga Armageddon, gikan na sa Hebrew nga compound war makigsunan, okay? Or constructive na siya nga word nga gikan sa Har o Megiddo. Har is bukid, Megiddo is place. Yes, literal makigsunan ang Megiddo, lugar sa gubatanan. Apan niini akong teksto atong pamatud-an na kini siya simbolikal, okay? Una ani ko sa suba sa Euphrates nga nag-ingon ang Ginoo iyang giyabo ang ikaunom nga panaksan dito sa suba sa Euphrates og nahubsan kini sa tubig. Okay. Ang Euphrates kaniadto makigsunan kung kini siya kingdom, ang kingdom ilan na siyang butangan og suba, okay? Sa palibot aron nga ang ilang kingdom dili maatake sa kontra. So buti pasabot ang kining suba makigsunan is kanabang ito gani depensa, okay? It is a defense, okay? So ang suba sa Euphrates disable sab kaniadto nga ang Euphrates ilan na siyang gipa divert igsuon unya gipalibot sa usa ka kingdom aron nga mahimong depensa. O karon sa igsuon ingon ang Ginoo nga giyabo ang panaksan sa unong ka malunda unya ang Euphrates gihubsan. Nganong gihubsan? Okay, ingon dire gihubsan kini sa tubig aron sa pagtagana og agianan alang sa hari gikan sa silangan. Subot ipasabot gitugot sa Ginoo nga mohubas ang Euphrates, mohubas ang depensa aron nga makalusot sa gingharian. Kini nagpunti makigsunan nga moabot ang panahon nga itugutan ang kaaway nga musulod makigsunan
ngadto sa kingdom sa iyahang katawhan. Ug dili ni literal mga igsuon nga Euphrates, but it is symbolical nga ang depensa mga igsuonan sa Ginoo ining panahon na iya sang kuhaon iyang tugutan ang kaaway nga lutoson ang iyahang katawhan. Mauna nga nay panahon mga igsuon mo abot managan gyud ta sa mga bukid or asang dapita igsuon nga diin ta makadagan. Okay? Sumuon ni sa abot ipasabot Euphrates. Okay, di na siya nga literal nga ang suba si Euphrates muhubas, kundi ang depensa sa Ginoo ihasang kuhaon sa makadiyot tugutan niya ang kaaway nga mula kag siyang katawhan. Unya dalon sila sa dapit nga gihanlag Armageddon, okay? So kuhaon ang depensa tugutan sa Ginoo ang kaaway sa iyang panahon. Unya dalon ta sa lugar sa Harmigiddo. Okay, timan ang kini siyang Armageddon dili na siya word nga gubat nga Armageddon na katong salida nga sa to na asteroid na atos kalibutan or Armageddon nga naggubat na ang kanang kalibutan nga gitawag og World War 3. Apan inig suon usa ni siya ka bukid sa Megiddo. Gikan sa Hebrong pinulungan Harmigiddo. Apan sumala sa pagtuon mga igsuon ngadto sa maong lugar sa Megiddo, walay bukid ang Megiddo. Naalay bungtod, lahi ang bungtod, lahi ang bukid. Muing kag bukid gani kanang yung taas, okay? Muing kag bungtod ni bugdo lang na siya. Mauna dito. Ilang gilantaw nga may bukid sa Megiddo. Apan pag adto sa mga nagtuon mga igsuonan ang naa didto sa Megiddo ang bukid sa Mount Carmel. Okay? Kaya ang Megiddo is a plain. Mauna nga nindot kinagubatan mga igsuonan. Kaya unsa may tabo sa gubat kaniadto? Ang gubat kaniadto dili pareha karon nga natay gitawag nga kana bitaw mga tang ambush, okay? Kaniadto magsabot pamagana na sila. Okay, ikaw hari sa kuan magubat ha. Di man mo pa-under. Karong sunod kuan Domingo magubat ha. Okay? Kung kuan nga pildi mo himuon mo na mo sulugon. Inana sa una. Una nga naidula nga cheese, okay? Muna si ang principal. Unya pag-abot nila tong plain makigsunan, sumakita gid nila ang kontra, okay? Maginubatay na sila dili na bukid. Nga magkirkatay pa na sila sa bukid. So, akong balikon nga pag-abot sa nagtuon dito sa lugar sa Megiddo, ilang nakita nga naa dito ang bukid sa Mount Carmel. Noon sa may pasabot ay diri sa pinadayag sa bersikulo 16 nga dalon sila sa lugar sa Megiddo or sa bukid sa Megiddo. Ako sa isugilanon unsa nahitabo sa Mount Carmel. Mauni ang nahitabo sa Mount Carmel. Diri nahitabo ang away ni Elijah magsunan o tali sa 400 ka mga propeta. Nga ang challenge, kung buhi ba ang ilang Dios or ang Dios ni Elijah. Tungod kay ang mga tao ni panahon na, di naman mutuo sa Ginoo. So nag-challenge, ingon siya, okay, sige Elijah, kung tinod ang imuhang Ginoo, maghalad ta, niya, mag-ampo ta sa Ginoo. O kinsa may una, sige ka may una ang 400 ka mga prophets. So nag-ampo sila, naghalad sila, halas, simba sila sa ilang Ginoo. Ingon si Elijah, okay, basi natulog yung Ginoo, kusga pa yung tingog. Singgit sila, unsa pa ilang himo. Siya kusga pa gyud, basi wa pa kadung yung Ginoo. Hangtod nga nahuman sila, sige, wa man gyud. Napakita og milagro mong Ginoo. Ikaw na pod, ingon si Elijah, okay sige, bas-an ang halaran, bas-an tubig. Apil ang kahoy, bas-up gyud ninyo aron digid musiga. Apan atong bubo na sugilanon, pag human og ampo ni Elijah, nga miingon siya, Ginoo, kini nga away dili niya ako imo ni aron nga mga tawo makaila nga ikaw buhi og dili Dios nga sama sa ilang Dios nga nagpatulog-tulog. Okay? Pag human og ampo ni Elijah, adunay kalayo mi konsad paingon agikan sa langit paingon ngadto sa iyang gihalad unya gikaon gilamoy sa kalayo unya ang mga tawo sumala sa sugilanon sa Biblia ang mga tawo min ila og balik sa Ginoo. Okay? Mao gani usahay ang Ginoo mo ila ra og makitag milagro. Rather ang mga tao. Okay? So, niining panahon na di ay dalon ta ngadto sa bukid sa Megiddo nagpasabot ni siya og dili literal nga gubat kundi spiritual nga gubat sa atong kinabuhi. It is either to choose God or to choose earth. Okay? Ang Dios nga naghimo sa langit or ang Dios nga naa sa yuta. Okay? Or Diyos. So, mao ni siya makigsunan ang ikaunom nga hampak mauni ang ato nga mahitungod sa pagpili igsuon. Itugutan gyud sa Ginoo. Okay. 17. During the sixth plague, who are
unified evil spirit to prepare for battle. O kinsa man ni sila nga mga espiritu nga nagprepara sa maong away. Versikulo 14, palihog ug basa. Sila ang mga espiritu sa mga demonyo, mga ito sa mga hari sa tibuok kalibutan, alang sa pagtigong kanila sa pag-aslang sa gubat sa dakong adlaw sa Diyos kung makagawang tanan. Okay. So makigubat sila sa dakong adlaw sa Dios. Okay, sunod tanan. Kinsa nga espiritu? Espiritu sa unya nagunsa sila naghimo og mga milagro. So muna nga ay mong tuod diretso kung makita mong milagro. Unsaon man pagsukod? Unsaon pag-ila? Kung nihaom ba ang ilang pagtulunan diha sa Biblia? Unsaon pagpahaom? Kung mukontra galin nga prinsipyo diha sa prinsipyo ni Kristo o prinsipyo sa Ginoo, mao nang pag-ila. Nag-claim ta nga Christian, sumusunod ta ni Kristo. Okay? Nag-claim ta nga Christian, unya si Kristo nagsunod pud sa Ginoo sa iyang amahan. Musunod ta ni Kristo, ana ra kasayon. Mauna kon ang prinsipyo gani sa Biblia, wala ang prinsipyo rather sa mga tao wala mi haom sa Biblia, it means wala misunod sa kang Kristo. Kung ang Dios naghimo sa adlaw sa Sabado aron nga timailhan sa iyang katawhan, silyo usab or kauban sa silyo sa iyang katawhan, ug unya si Kristo usab mingtapod sa maong Sabado tungod kay kana iyang giila naghihimo sa iyang amahan. So ato usab sundon ang adlaw nga ipapahulay ang himo sa Ginoo, ana ra kasayon. Ug kung moingon ka nga adlaw Domingo, gihimo na sa tao. So you have to choose now, either to choose God or to choose man. So sa tubag ni ini, the kings of the earth and of the whole world to gather them for battle, also called the battle of Armageddon. Ang uban gitudlo Armageddon, gubat nga literal. 18. What is the last scourge to all upon men in the seventh plague? Okay, ano ito sa kapitong nga hampa o katapusan? Versikulo 21, palihog ko basa. Ay pag-uban, itong yelo nga tagsakatalanton ang bagugaton, nga tagakigan sa langit nito sa mga tao. Walang Diyos gibalikas sa mga tao tungod sa nagdadaman sa pagulan ng yelo. Labihan ngayon na makalilisan ang maong katalakman. Okay. Mag-ulan og yelo. Nakatesting na mo nga nag-ulan og ice diri sa Pilipinas? Nakatesting na mo, wala pa. Wala pa, no? Pero ang lugar sa Mamaon, nakatesting na sila og gitawag na ito nga hail storm. Okay? Unsa man na siya? Kanang itong gagmay nga ice, nga murag mais, nga nahibulong yun sila nga gatagatak ng ilang atop o niya pag adton nila sa gawas, hala mga ice, murag mais, nga ginatuka sa manok. Okay, hitabo na sila, gagmay pa lang na siya. O ganin sa gawas sa nasod, napumatun-an na nga dagko kayo ilaha, murag kinumo, kung napinagkos kinumo, muna ang balay, ang ilang sakyanan, mga lumping, daghang damage, no? So, tinuod na igsuon nga usahay mag-ulan og ice. Apan ining panahon na nagsulti ang Biblia nga kini nga paghampak igsuon wala pasukan mahitabo sa kalibutan nga ulan. Ulan nga ice nga ang kilo, tag pila ka kilo? Ha? 50 kilos. Now imagine na igsuon ka ng kilo sa bugas, isa ka sakong bugas, gikan sa langit mahulog mo bundak sa imuha. Mabuhi ka ka? Kamu na imagine igsuon unsay may tabo sa katawo kang mabundakan ini. Makapamalikas mo gani ang tao nga mapiitra iyahang tiil sa puntahan. Di ba? So kini igsuon actually dili ni sa panghinadlok, dili ni saywar sa Ginoo. It is a warning sa Ginoo. Okay? Warning anuman naa siya pag latos igsuon ngadto sa mga tawo nga di gyud motuman sa hangyo sa Ginoo. Okay, akong pulong ana igsuon hangyo ra gyud. Kay wa mo gyud pinugsanay sa Ginoo nga mosimba sa iyaha. Okay? So mo na ang sa ikapito. Niya unsa pa gyud? What announcement is made from heaven when the last angel pours out his plague? Okay, mauni igsuon ang hangyo, ang singgit sa mga manulunda sa langit. Okay, palihog ko, ubasa. Ang ikapitong anghel miyabo sa iyang panaksan ngadto sa kahanginan. O gikan sa templo, gikan sa trono, dihay migula ang usa ka dakong tingog nga nagingon. Natapos na ang tanan. O dihay pagulan sa dagkong yelo nga tagsa sa talanton ang bisaton nga
tagakikan sa langit ngadto sa mga tao. O ang Dios ipalikas sa mga tao tungod sa kadaghanan sa pag-ulan ug yelo. Labihan kayo ito makalilisang ang maong katalagan. So kung mayon tag makalilisang gani, okay? Ulo makalilisang kana abang sa balita. Adunay usa ka makalilisang nga panghitabo diri sa lugar sa Carmen. Mga makalilisang kanang hilabihan yung mautang hitabo. Okay? Kung nagani marisigasya nga nagbangga unya pulos buhay mo ni mga Anchorman Roger nay na pandisigasya diri niya mao ni mauna pero kana gani nagbangga gyud nga pislat mayo na sila nga anay tabo rin makalilisan gyud kaayo tungod kay ngilad kaayo ang nakita. Okay? So kini sa igsoon nga mahitabo makalilisan wa pa ni sukad nato kit maigsoon. Ug gani ato makita diri nga kini mga tawhana ilang gibalikas ang Ginoo. Okay? Sige silang balikas sa Ginoo tungod sa mao nga hampak. Ug wa sila bason gani. So, unsa nga punong igsuon ang i-highlight niya? It is done. Sa ako pa ng pinulungan may igsuon, okay? No more. Moingon ang Ginoo niya, no more. Brad Roger, no more. Wala na. So, I hope mga igsuon nga inyong masabtan unsa ni siya nga pagbadlong sa Ginoo. What would immediately follows after his announcement? Okay, anita sa verses 18 to 21, palihog ug basa. Ug dihay mga pagpangilat ug busog nga mga tao ug mga pagdalugdog ug usa ka busog nga lindog nga wala kay sama sukad may tao nga nagpuyo sa kalibutan. Labihan kayo ka usog ang mga ulo. Ug dihay kapulan ug dagkong yelo nga tag sa katalanton ang lugaton. Nga tagakikan sa langit ngadto sa mga tao. Ug ang Dios gibalikas sa mga tao tungod sa katalagman sa pag-ulan ug yelo. Labihan kayo ka makalilisan ang mga katalagan. Okay? So moingon ta makigsuunan nga paggahog, pagdalugdog or pagkilat kini sa igsuon nga mga paggahog makigsuunan wa pa ni sukad mahitabo. Nakatisting na mo igsuon nga ang dalugdog daw muhugno sa inyong balay. Kami kaniadto maigsuunan dito sa bukid sa Talakag. Kay kanang bukid igsuon matud pa nila kaniadto pila na plite paingon sa langit. No, abi na ko sa unaw kana mong bukid sa Lakag, bukid na kay na. Pero pag adto na ko makigsunan sa Mount Tiwalwal, nakaingon jud ko nga hilabihan ning lugara. O nakasakap ko sa bukid sa kanang Negros Oriental. Nga bukid makigsunan nga bisan og alas 12 magsige na og fog, magsige na og kanang moist, magsige nag ulan. Tungod kay hilabihang bukira makigsunan nakaingon ko nga la 5 na may pamasahe niini. Okay? So sa mua igsuon nga dili pa kay nabukid nakatisting mi sa una makigsunan nga hilabihan gyud damong hadluka tungod kay ang dalugdog perting dagkua murabag ka nang giligiran ang langit ug dagko kay bato nga pag boom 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 murag gyud og kanang nabitoy bass nga speaker sa inyong dool mubutog imong dugan. Okay? Apan kini nga mga pagkilat kini nga mga pagdalugdog makigsunan wa pa ni sukad mahitabo apil na ang dako nga linog. Okay? Kini nga linog, I know, wa pa makatisting og linog na mitulo inyong luha ba? Okay? O mangandoy pug ko nga makatisting pud mo, kaya nakatisting naman ko. Nakahilak naman gyud ko. Lagi para ma-feel ninyo unsa ni kahadlok nga panahon igsuon. So muna abi ninyo unsay bation sa mga tao, sultian ta lang mo to be short. Panahon nga naglinog dito sa Jinsan, ang mga tao hilabihan gyud nga tawag sa mga santos. Hilabihan gyud nga ampo sa Ginoo. So ay haram gud ta mo tawag usahay o kanang panahon nga manginahanglan ta sa Ginoo, ora gihimar tong Ginoo ba nga kanang sulugoon panahon nga manginahanglan ta. So niini panahon na makigsunan no more, wala na. Okay? Close of provision naman ni. So ato karon hanurawon makigsunan nakita dita mapil ini tungod kay makalilisang ang definition sa Ginoo niini. So when God poured out similar plagues upon Egypt, who were exempt from them. Okay, ato karon suran paglantaw ang gatong panahon sa ituhanon nga sa diha nagbuog na pulo kahampak ang Dios ngadto sa mga taga-ituhanon. Okay, nga ang moabot gani pito lang kaniadto sila pulo gani ni. So, asa man ang katawan sa Ginoo nitong panahon na ug kinsa man ang naigo sa maong nga hampak. Okay, palihog daw ko basa. Apan kung ikaw dili mo tugot kanila sa pagkatao, at ibuhon na ako ang imong nasod rinagi sa mga baki.
Ug magutang ako usa ka ani sa taliwala sa akong katawan ug sa imong katawan, ug mahitabo kini maong milagro. Na kung imong lantaw makigsuunan, ang Dios nagpanalipod sa iyang katawhan ni ining panahona. Okay? Maghimo ako og ali. Okay? Ang Ginoo kanunay pakita igsuon gikan pa sa Old Testament og mga example giunsa niya pagdipinsa ang iyang katawhan. Okay? So niining panahon na makigsuunan ang matakbuyan sa mao nga hampak sa ako nang ginaingon kadto lang mga tawo nga dili iyas Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maghatag og ali. I don't know makigsuunan unsaon pagdipinsa sa Ginoo kinaay pamaagi ang Ginoo sama sa paghimo niya sa mga katawhan sa Israel kaniadto. So niining panahon na kinsa may ma-exempted, okay? Niining hampak ang katawhan sa Ginoo. What are God's people told to do in the last days while emerged from His sanctuary to punish the world wicked? Okay, atong basahon sa versikulo 20, palihog basa. Dali ngali ang among katawan, sulod sa inyong mga lawa, ug tagubi ang inyong mga putahan sa inyong buyo. Tagubi ang inyong kaugalingon sa makadiyot, hangtod na ang kalibot mulabay. Kaya ang Ginoo ni gikan sa iyang nakapit aron sa pagsilod sa mga nagpuyo sa yuta tungod sa ilang kasalanan. Ang yuta mapakita sa mugo ang minagitiha kaniya, ug dili na mutabon sa iyang mga patay. So kini ang context magsuunan, wa pa ni mahitabo. Mahitabo pa lang ni, okay? Gitagna ni Isaiah nga kini nga paghitabo mao ni ang pagbalik sa Ginoo aron pagsilot sa kalibutan. Nakanos agi to mahitabo katong dugo? Okay, katong dagat may dugo, ang tubig may dugo, para sa panahon sa hampak sa Ginoo, di pa mobalik ang Ginoo. Okay? So, ato makita magsuunan nga niining panahon na naay panahon igsuon nga mutago ta sa lawak, quarantine. Okay? Makwarantin ta, bawal mamalit, bawal mamaligya tungod kay di man ka mamarkahan kung mga lagad sa Ginoo, di man ka mamarkahan sa mapintas nga manap. Kay kinsa ra may makapalit o baligyan ning panahon na ang mga katawhan nga misimba sa mapintas nga manap ug naay patik sa agtang ug naay patik sa ilang kamot. So lisod ba na sa sabton? Dali ra kayo panahon igsoon nga usahon na ang pagsimba sa tibuok kalibutan, inyo na nang masabtan nga kini siya uy sugod na sa pagsira sa kaluwasan. Ayaw paabuta igsoon nga molagad kas Ginoo panahon nga nanakay kabahong. No more. Wa nay panahon igsoon sa pag-atras niya na. So ato igsuon taguan una ang atong kagalingon ining panahon na mao na nga gisaysay sa libro ni Mateo nga naay panahon managan yun ta. Okay? Naay panahon manago yun ta sa langub. Naay panahon nga muikyas ta sa city. Okay? 23. Ihapit na. What does God promise to His people while the plagues are falling? Okay, unsa may saad sa Ginoo? Diha ni siya sa Salmo 91, paingon sa 10. Okay, memorize kini sa akong mama. Ako na lang basahon kay way memorize ani. Siya nga nagpuyo diha sa pagpanalipod sa labing halangdon nga nagpahulay ilalom sa landong sa labing gamhanan, moingon ngadto sa Ginoo. Akong dalangpanan ug akong kuta, akong Dios nga akong gisaligan. Kay siya man magluwas kanimo gikan sa litag sa mga yam ug gikan sa makamatay nga sakit. Tabunan ikaw niya sa iyang mga dagang o sa ilalom sa iyang mga pako. Magpasilong ikaw ang iyang pagkamatinumanon mao ang taming o panalipod. Dili ikaw mahadlok sa kakuyaw sa gabion o sa udyong o nga nagalupad panahon sa adlaw o sa kamatay nga nagatang sa kangipitan o sa kanaglagan panahon sa kautuhon. Mga puka nang usa ka libo sa imong kiliran ug ang napulo ka libo dapit sa imong tuong kamot apan kini dili makaabot kanimo. Ikaw magtan-aw lamang pinaagi sa imong mga mata ug makita nimo ang balos alang sa dautan. Kay gihimo nimo ang Ginoo nga imong dalangpanan, ang labing halangdon nga imong puloy-anan. Dili moabot kanimo ang kadaot o magpaduol ang katalagman sa imong tulda. Mauni ang saad sa Ginoo makigsunan kun ato nga simbahon ang Ginoo nga naghimo sa langit ug yuta. So akong balikon kini sa isuod dili pagpanghadlok. Ngano man naatay pagpili isuon nga mosunod sa Ginoo. Matawag lang nato ni sa isuon og panghadlok kung wala nay pagpili ang tao. Ngano man kay kung wala nay pagpili ang tao kanang giingon nila nga predestination nga ikaw dautan ikaw matarong na gyud, okay? Nga bisan unsaon nimo pagka matarong ikaw dautan di ikaw matarong tungod gipili ka sa Ginoo nga dautan, okay?
Unya kinautan man ka dili ka matarong unya makabalo ka nga naay pitong kahampak. Simpre mahadlok ka. Mo ni matawag nato nga manghadlok man ka sir. Okay? So kini igsoon di ni papanghadlok ano man. Pwede ta makapili igsoon nga di ta maapil ani. Reminders na sa Ginoo, okay? Ngadto sa mga tawo nga nisimba sa mga pintas nga manang. So come out of here my people. Kay naay makatawhan sa Ginoo nga wala siyang turil. But we will know about him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ato himos sa kalingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may